Sudan ko si Ikang. Tagalog sa David sayang dako na. Bisaya David, welcome to her YouTube channel. So karong adlaw kay ning ari na jud siya sa ubay para part ni Bisaya niya. Di ka na po stay so karon niya ning ko arap ko niya. Ning ko na po ko niya. So karon niya hindi na ta mao. So naoris siya paano man siya YouTube channel nga mao man siya mag-video no. Oo, kanina ka. Ano man ta anyway. So karon guys, sumalit kay mga to mi kuan kanang nay tindahan nga nay mga papalitan sa mga design siyang pang birthday kay birthday daw niya Alma. Sana all. So karon guys, naglako na may kalaw. So may bagbak. Ayan, natin bak. Naglako na mi. Tinuod guys, tinuod lang. Hayna jud nangita ra man jud lugar nga kanang nay. Ga improvehan niya. Doon na jud mis kanang nay. Doon na jud mis kanang kanang ni tindahan awa. Hapit na mi maabot. Hamri pa ka libot ka. Hapit na ano? Hapit na. Kita nga buwangan ni vlog. So karon. Ay na dimi diri sa buwan guys ha. Dili ka maligsan dali sa Yehe. Yehe store. Mamalit ang mga kada na ay mamalit sunod mag-design ng birthday. So kita na mag-effort para sa tong birthday. So, masakot na uy diri uy ako ko. So guys, na mi diri guys. Sorry. Wala ka. Ini nga pamili ka. Sige, kolor mo ka. Ano na? Asa ba na ba? Bubugo. Ay, nana. Gray. Or ganun ka pink. Ito. Hi, pink. Ay, natin ito. Masig na ah. Mga balon guys. Direct sa yung namin Goldilocks sa advance kayo pa Goldilocks ang bahang ay yung ko ni mo kuan ni no. Doon sa may money. Okay, ay nice ni. Lagi na ka to. Gamay ganat lang. Na siya. Kat na buwa. Nakadako kang nadako 6211 6 oh 77 677 nakatoy nanay nga ano kalagod mo kainin ay 20 naman ka na hindi na ako mag-inom ganyan na naman bawal ko naman inom kundi kini chocolate cherry gana ang yun uy ikaw gana sige na kayo support ako go stress ka mo hindi pilit ayun vanilla. Kini doy. Napili ka doy. Nakini doy ulam ini doy. Go doy. Doy lami ni doy. Yung sa imada. Lami no. Tubag. Suka gini mo break. Ha? Sabi dyan, kaya kayo vlog ni.